Hindi kay Med. Nagkapuliki, manggani ko diri. Subad niya, kaya ba buwas niya na yung mga abel. Pag gani ka makalimog-mog, bigwis ka na. Ni mahuhungkap na may baba. Bako! Oh! Dali-dali ka diyon sa nimo ni pagkuhan. Kani module-module. Nya, ngano ingon makag kanang giansiran man nimo katong dili na lang mo sulod kayo kay balon. Wala may balon. Ay, balon, di ka mo sulod og balon. Oh! Nilgog sa pa. Maligo ng sapa lang. Pakon ka nga nino kay no or wala mo kusnuton ba lami kusnuton ka ba. Kanang mora inaangay pag simba pag kuya og ay balon mao na bitaw sige kagbalik-balik. Ngani sige magbalik-balik sa eskwelahan. Permanente magreto. Apa, gani? Grade 3, gani? Gusto mong dog di siya sa iyang papa. Maiyak ka papa kay driver man. Walang po kumaray. Maghakot na kasunod. Bikad di sa isabuo. Pilipi. Ura, inanay ka medyo kintahay. Asa magkintay ba di mo sagot na ni mo? Ura nang, tigko ang kaalam ni akong kutob sa lubot ni Kandiri sa baba. Ikan kang Gracie Eho Contridas. Hi Lola Winding, wako og Irvin. Lola Winding, patambag ko ba unsay buhaton sa bana nga buguan. Dili ko pa sa uton og short. Di daw siya ganahan magpasiksik ko. Ganahan siya losyang ko. Buguan pero buotan man hinuon siya Lola. Salamat Lola. Nga, ikaw kay maumay gusto sa iyang bana nga. Dili ka magkaan ang pinakuok na short. Na dili ka manong nimo siya kay aron way gubot. Unya, gusto nimo nga dili siya magpasiksik ka, maglusyan ka. Hala, ayaw pagkaligo, ayaw panhugas. Kay mo maiyak gusto, bahala mo ni maho og tuway, mo maiyak gusto. Ayaw kaligo, asal bilang imo siya. Maya gusto magpalit siya, imbis ka magpasiksik ka karon humot karong ganahan siya. Di man hino na yung kaligo, pasag bilang kiki diya. Pagkagit anak, doa ka doon na dapat.